Yo, what's up guys? So karon guys, nata diri sa akong mansion no. So ito ta mo diri guys, sumaon ni siya ang pultahan mo ni ang entrance og diri nga side mo ni ang agdanan pa daw sa mga. So tara, puyog ta. Muna primero ang anya diri, mo left turn ka gamay. Nahinay ako. Ang balay nakalimot pud ko. So padung ta diri sa baba. Uy, natay bisita. Ako na video eh. Tara. Dito na mo. Kami pa tagiya lagi na. Kadyo. So mara pa diri sa teres-teres. Ano tiris mo? Wow. Dili mo tanga mo teres oh. Oh, nice view ha. Ano ba? Sinso na ba? Ayun mo, palabig sa baha kay daghang kami bisita. Video siya. Mga VIP ni. Yung VIP. Dara tagiyay. Oh, sa konkret na pagkahimos. Konkret ha. Istisaga mga langgam. Mga VIP niya ba say na. Sumo na mga bisita na disebut mga VIP ni VIP. VIP gikan ni di gikan boss. Kuan. Gikan ni Dol bye-bye. Dubai. Of course, nice view ha. Sa gulol do. Nay, VIP. Puti kayo mga white lady. Guys, Tayo kay. dapat mga bibisita niya guys. Sama na nga lagi ya. Asa man Wala dito ang parking lot. kala ako job. Mo na parking lot. Mga tala naghanang sakyanan eh. Grabe no. Ito wag yung tawanan eh. Kami mga urutan Andre. Nindot dire oh kay daghay makutlo ba. Kamu kamu dini sa Na guys. power. Usa na ka VIP na guys ay da. Mga kuan gikan ni siya kuan Korea, Chinese, o kuan Japan. Mo ni mautan niya guys. Buy-buyang gani. Alright. Tarong. Oh, mana